morning. Magandang umaga. Sa Bisaya pa unsa man. Maayong buntag sa tanan. Amen. Nakasinabot ba ta kay Bisaya man tanan no? Salamat sa Ginoo tungod kay maayo kayo ang Ginoo. And naatang tanan karon musimba o nagsimba o atong gituboy ang ngalan sa Ginoo. Amen. Ingna sa imong tapad nga welcome. Salamat kay naa ka. Amen. Before ta mag-start mga igsoon, mag-ampo ta. Thank you Lord God, nining kabuntagon Ginoo. Naging salamat Lord nga ikaw Ginoo ang among Dios nga buhi. Ug ikaw ang Dios Ginoo nga angayan gayud nga among pagasimbahon. And Lord, thank you Lord God sa imong pulong karon Lord God nga makining tanan Lord God, mahimog yung matisok ug amog yung makatunan Lord God sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing ug sa among tagsa-tagsa kinabuhi Lord. Daghang salamat ka Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kinsa may nakasimba ato ang last Sunday? Amen. Gamay na ray diri raman. Kinsa ay nakasimba atong last Sunday? Amen. So salamat sa Ginoo. So, kitang tanan nakasimba tong last Sunday mga igsoon. And ang ato mga paggahisgutan, atong nagahisgot kita about unsa to? About faith. Amen. And karon pud mga igsoon, ato pud ang paggahisgutan karon gyapon is about faith. But ato ang title ani is gitawag nato ni og Test of Faith. Or ako ning gisubtitlean mga igsoon, no testimony without a test. Walay testimony nga mahitabo sa imong kinabuhi kung walay pag-test o walay test sa imuha. Nasabtan niyo mga igsoon? Ha? Kay dili ka makahimo pag naay testimony sa imuhang kinabuhi kung dili ka moagi og test. Amen? But before mga igsoon, before ta magpadayon, ato sang basahon diya sa 1 Peter 1:6-7. 1 Peter 1:6-7. So ako na lang basahon diri sa Bisaya. Tungod niini, maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang o kinahanglan nga masinati ninyo aron masulayan ang inyong pagtuo sama sa bulawan nga gisulayan sa kalayo aron masayran kung tinuod o dili. Apan mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan nga mawala lang busa kun mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayod dayigon niya kamo og pasidunggan sa adlaw nga si Hesukristo moabot. Amen? So mauna sa atong paghisgutan karon is about faith or a test of faith mga igsoon. And unsa man day ng test? Ha? Ang test mga igsoon sa akong nabasa is to prove the truth or genuineness. Ato bitang mahibaw-an unsa gyud ka tinuod ba? Tinuod ba nga iprobar nimo, i-test nimo, i-prove nimo o tinuod bigyan na siya? Ha? Ang gold, unsa man ang gold, dili na siya makita nga mahimong pure gold or kinahanglan gyud na siya nga i-test. But dili lang nga test nga unsa nga pag-test, but ihimuon ning siya nga test diha sa kalayo. Aron makita makita gyud nga pure na siya. And uban po nato nga mga isan pa ang mga sakyanan mga igsoon. Before na siya himuon o gihimo na siya pag before sa dito sa kumpanya baka na before na ipagawas, i-test gyud na siya. Di ba? I-test drive o testingan gyud na siya. Ang mga appliances nato kinahanglan gyud na siya i-test pod. Bisan tag mo palit tag appliances, kinahanglan imo ginang siyang i-test. Or moagi siya ato sang testingan ug mo andar ba gyud ni? Di ba? Walay mga unsa man ni mga butang
o walay mga sakyanan unsa man ang mga suga ba bisag unsa na lang nga maghimo na sila aron i-test nila aron mahagbong aron dili mo andar. But ilang i-test na aron mo andar bagina. Inyong nasabtan mga igsoon. And ato mas masabtan pag yun nato ni siya. Kanang estudyante, ang estudyante mga igsoon, dili na siya mahimong mo grade ato lang na grade 1 na siya, dili na siya mo abot og grade 2 kung walay mga testing nga iyang pasaran. Nasabtan? Ha? So mauna siya mga igsoon, kinahanglan yun na moabot giday ng pag-test sa ato ang ginabuhi. Sa atong faith. Ang teacher, kining teacher, kinsa may mga maestra dire. Isang kamot be aron maipuan nato. Salamat sa Ginoo nga daghan tag mga teachers. Ato silang pakpakan mga igsoon. Amen. Ang teachers kani siya, paminaw mo maayo nini. Ang teacher muhatag ni sila og test sa ilang estudyante dili aron mahagbong. Tinuod? Apan aron kini sila mupasar. Nasabtan ninyo mga igsoon? Wala na mihatag silang test. Ako ning teson ni silang akong mga estudyante. Aron mahagbong ni sila, dili. Aron mabagsak sila, dili. Ilang i-test na ang estudyante, aron makapasar, aron mo pasar. Amen? Mauna sa ato ang mga igsoon, aron pinaagi niya na pag makapasar sila, mo level up sila. Mahimo na silang grade 2, mahimo na silang grade 3 na dayon. Pag human pagsun, mahimo ng grade 4. Hantod, mahimo na, maabot na sa college. Diba? Mauna sa atong kinabuhi mga igsoon, sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, our faith, kinahanglan pod ni siya, unsa man, testingan pod. Kaya aron, unsa man, dili buot pasabot, aron mahagbong ang imong faith. No. Kung dili aron mo pasar ka. Amen? Ang heroes of faith in the Bible, like ni Abraham, kita nakadungog na magyud ka ni Abraham. Si Abraham mga igsoon, 100 years old, uguban sa iyang asawa, nahimong he waited for 25 years, ay ming abot, unsa man, ang panalangin, ang gisaad sa Ginoo nga na sa ilahang kinabuhi. 25 years. Grabe ang iyang pagpaabot. Grabe. 25 years, kinsa may, grabe kay bitaw. But ang saad sa Ginoo nga mauni. Unya, 25 years ang iyang pagpaabot. Unsa man di ang saad, unsa man di ang gisaad sa Ginoo nga na sa iyaha. Atong basahon diya mga igsoon sa Genesis 12:1-3. Genesis 12:1-3 or 4 na lang. NLT version, English yun lang na ako mga igsoon. The Lord had said to Abraham, leave your native country, your relatives, and your father's family, and go to the land that I will show you. I will make you into a great nation. I will bless you and make you famous, and you will be a blessing to others. I will bless those who bless you and curse to those who treat you in contempt. All families on earth will be blessed through you. So Abraham departed as the Lord had instructed, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he left Haran. In Genesis 22:17 mga igsoon, kini siya. Genesis 22:17, I will certainly bless you. I will multiply your descendants beyond number, like the stars in the sky and the sand on the seashore. Your descendants will conquer the cities of their enemies. Kining mga panalangin o kining mga saad sa Ginoo mga igsoon, nga na kang Abraham, mingabot ni siya 100 years old siya, but gisaad ni siya 75 years old pa siya. Tanawa imong makita mga igsoon, grabe kataas kayo ang iyang pagpaabot. Diba? Grabe ang iyang pagpaabot mga igsoon. Nahimo ni na-realize mga igsoon ang tungod kay
pag abot niya 100 years old, na-realize na ming abot ang iyang anak. Nanganak ang iya sa iyang asawa. 100 years old na siya. Imposible kayo. Panglantaw sa tao, imposible jud kayo. Di ba? Pila na gud iyang edad. Asay apong asawa, wala gyud tan-aw sa tao. Imposible kay na. But sa Ginoo mga igsoon, walay imposible. Daghan siguro sa atong kinabuhi mga igsoon nga dugay na kay kang gapaabot sa gipangandoy nimo o gisaad sa Ginoo nga na sa imong kinabuhi. But wala pa ba? Mingon ka nga, wala pa man. Igsoon, 25 years gapaabot si Abraham. Ming abot. Amen? Sa ato apod mga igsoon, moabot ug moabot ra na sa right time ni Lord mga igsoon. Amen? In Genesis mga igsoon, but ming abot og na-realize na nga saad mga igsoon, diha na pod gitest. Abraham's faith was tested. Diha na pong panahon na pag-abot na sa iyang anak si Isaac, gitestingan na gud ang iyang pagtuo. Pag mga anak may igsoon gipalangga kayo ni kaino namoy mga anak, di ba inyo ginang kuguson, inyo gyud na siyang atimanon pakanon, unsay mga vitamins inyo ginang pag-atimanon og maayo. Ano kay palangga man kayo. Ug sama ni Abraham igsoon, palangga kayo niya ang iyang bugtong anak. Kay ngano dugay ba kay sila pinaabot? Siguro mingdako na si Isaac, iya magdula-dula sila. Siguro sa unsa na lang ang gipalangga gigaya yung mga igsoon. Ligoon ning sakripisyo gud kay si Abraham igsoon pagpalangga sa iyang anak. But in Genesis mga igsoon, Genesis 22:1-12, dining dapita sa 1 gani mga igsoon ingon sa pulong sa Ginoo. Sometime later, God tested Abraham's faith. And then God tested Abraham's faith. Abraham, God called. Yes, he replied, here I am. Genesis 22:1-12 na mga igsoon na. Take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah, go and sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains, which I will show you. Kini siya. And verse 3, the next morning, Abraham got up early, he saddled his donkey and took 2 of his servants with him, along with his son Isaac. Then he chopped wood for a fire, for a burnt offering, and set out for the place God had told him about. On the 3rd day of their journey, Abraham looked up and saw the place in the distance. Verse 5, stay here with the donkey, Abraham told to the servants. The boy and I will travel a little farther. We will worship there and then we will come right back. So Abraham placed the wood for the burnt offerings. Kung nalang anon mga igsoon, kay taas-taas man. Dinita dritso sa 12 na yan. Don't lay kay panahon naman nga naasi, may abot na sila sa place nga angay nilang ihalad si Isaac. Ingon din siya sa verse 12, don't lay a hand on the boy. The angel said, do not hurt him or in any way, for now I know that you truly fear God. Kay panahon naman nun iniyapat yun si Isaac, kay yang i-offer ni Lord. But gispugngan ni Lord nga numan, because nakita niya ang pagtuo o ang iyang kahadlok diya sa Ginoo. Amen? Mao na mga igsoon, unsa kay gibati ni Abraham, panahon nga angay na siyang iya na untang batyon ang iyang anak para i-offer sa Ginoo. Sakit kaayo, di ba? Tinud-anay na kamundo na mo yung mga anak, inyong kaugalingong anak, ingon anaon, di ba? Murag, sakit yung kaayo mga igsoon. Ako wa mo kay anak, pero ako yun nang nabati ba? Nga dili lalim, oy. Siguro magkurog gabi ay mong inatiman. Grabe kay mong kuyog-kuyog, pila mo katuig ka kuyog-kuyog. And then, ngun ana lang ang resulta. But mga igsoon, lahi day ang plano sa Ginoo nga na sa iyang kinabuhi. Ngano, tungod kay gitestingan sa Ginoo ang iyang pagtuo diha sa Dios. Iyang faith ni Lord. Amen? But ang pangutana karon sa atong kinabuhi, unsaon man nato, or before ano maigsoon, si Abraham,
nahimong nakapasar sa test sa iyang pagtuo. Amen? Nakapasar siya, wala? Nakapasar siya. Kaya nga naman, diri sa verse 12, for now I know that you truly fear God. Amen? Nahimo siyang nakapasar. Mauna sa atong pagahisgutan kud karon mga igsoon, kinahanglan ta nga mopasar pud ta aning atong pagtukan, meaning testing sa atong pagtuo karon. Siguro naa kay mga testing sa imong faith karon igsoon, kinahanglan nga ato ning pasaron. Amen. Dili nato ni pasagdaan, dili nato nga mahimot ang mahagbong kundi pasaron nato ng igsoon. Gialaw ni sa Ginoo, gihatag ni nga testing sa atong faith nga igsoon, aron unsa to mopasar ta, dili aron mahagbong ka, kundi aron mopasar ka igsoon. Amen. Batang pangutana karon. Ang pangutana, unsaon nato pass the test? Unsaon nato pagpasar sa aning testing sa atong pagtuo? Ha? Unsaon man nato mga igsoon? In verse 3 sa Genesis 22, 1-12, in Genesis 20, verse 3, kini. Verse 3 sa 22 sa Genesis. Pagkaugma, pagkaugma, sayo pa kaayong mibangon kanina. Pagkaugma, sayo pa kaayong mibangon si Abraham. Nagbugha siya og pangsugnod alang sa halad o gikarga niya ni kini sa asno, unya migikan siya kauban ni Isaac og duha niya kasulugan nga lalaki paingon sa dapit nga giingon sa Dios kaniya. Unsay giingon niya? Pagkaugma sayo sa kaayo sa kadlawon o mabuntag mingbangon siya. Unsa may bot pasabot niya na? Ha? Si Abraham, mingbangon siya, giingnan siya nga i-offer niya si Isaac. Pagkaugma, mingbangon siya og sayo. Giandam niya ang tanan nga mga butang para para galamiton para pag-offer. Pag-offer ni Isaac. Unsa may butang ko pasabot maigsoon, be prepared. Kinahanglan day sa atong kinabuhi mga igsoon, kung dunay mga test sa atong faith, kinahanglan nga atog yung preparahan na siya. Andamon na, pangandaman nato na mga igsoon. Amen? Kay aron mahimo nato ng ma-ready na kayo ka ba? Sama ni Abraham, di ba? Pagkaugma, sabi, giingnan siya karon, pagkaugma, nang ready na dayon siya. Ha? Andama ang imong kaugalingon. Ang usa ka estudyante mga igsoon, kung duna gani examination o de sa ilang examination, dunay test, unsa may ilang andamon, magtuon. Di ba? Aron mupasar. Kay lisod pod kaayo mga igsoon, kung wala tay tuon-tuon, dili gyud ka makapasar. Ang uban kay magtuon man unsaon pagkopya. Ala na nato. Di ba? Dito na lang no ison joke lang to siya. Pero akong gibot pasabot mga igsoon. Ang usa ka estudyante kinahanglan na siya nga magtuon, mag-research aron makatubag o maka-answer sa test o sa exam nga iyang gi-applyan, iyang gi-apilan mga igsoon. Amen. Kay dili gusto mo to kung gingon dili lagi gusto ang usa ka teacher nga mohatag og exam aron mahagbong kun dili gusto niya nga mopasar ka. But kinahanglan nga imo nang preparahan. Imo nang mag-prepare yung kamayigson, imo nang pangandaman sa imong kinabuhi. Kinahanglan ka magtuon ka. Kinahanglan ka mag-research ka. Mangita ka, maadto kag library, o unsa na lang ang imong pagbaton. Para lang kay tungod kay induna na exam nga imong pag-i-test o imong apilan. Amen? Ang usa ka athlete mga igsoon, ang usa ka magdudula or kanang bisag mag-basketball player ka, sama ni Pastor Juji, mag-practice gyud na siya, mag-jogging. Nga naman kay dunay liga nga moabot. Tinud anay na maison kay kung dili ka mag-practice, kung dili ka mag-preparar, bila lang kabalikan nimo, luya na ka. Tinud na mga igsoon. Ako tigdulaan po basketball pero ako yung nakita mga igsoon sa una bila bisang pagbalik-balik ko ng korte. Pero karon may igsoon tulo ka balikan wala na hangak na kayo. Why? Walay practice, wala ko nangandam.
Inyong nasabtan mga igsoon. Si Manny Pacquiao, nga naman siyang nahimo siyang ilado kayo. Nga naman nga nahimo siyang pila ka, ihangan, 8 no? 8 division nga na champion siya. Walay nahitabo pa na sukad-sukad. Siya lamang, nga naman, kay kada away niya, iyahang gipreparahan. Nangandam ug nangandam gyud siya. Iyang yun, nangita siya pamagi mo, jogging siya, akong nabasahan mga isyon, 10 miles good ang iyang daganon. Pila man na sa kilometer. Ambot o pila na. Basta dugay kayo kapoy kaayo. O dunay resulta sa iyang pagpreparar. Amen? Unsa may resulta, may isyon, nahimo siyang na champion. Nahimo siyang ilado. Why? Because iyang gipreparan ang iyang away mga igsoon. Mao na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon. Atog yung preparahan ang kining ato ang test sa atong pagtuo. Unsaon ganito? Ha? Unsaon nato tumaigsoon ang pagpreparar? Number 1 mga igsoon kini siya. And I know gibalik-balik na nato ni kining ato ang pag-spend time diha ni Lord. Devotional. Gitudluan taneni na daan mga igsoon. Giing na natani kanunay. Nga kinahanglan mo gahin gyud tag panahon diha sa Ginoo. Kinahanglan mo hatag gyud tag time o quality time diha ni Lord. Kay ngano maigsoon kung wala tay pagpreparar sa atong kinabuhi ni ana maigsoon, wala tay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Wala tay imo bitong i-meditate ang pulong sa Ginoo. Pag-abot sa test sa faith nato maigsoon, dali ra kay ta makapangutan na dayon ni Lord. Di ba? Dali ra dayon ta ngano man ni Lord, ngano man tuon kay wala nato na prepararan. Ngano man tuon kay wala tay pag-spend og panahon diha sa pulong sa Ginoo. Kay once nga ni ta nga spend tag panahon diha sa pulong sa Ginoo, diha sa devotional, diha pa sa pagsimba mga igsoon, dili ka mahimong maparagkumudunay mga testing sa atong kinabuhi. Why? Because doon na kay pagtuo sa Ginoo ug pulong sa Ginoo nga nagahimo pag nimong nakalig-on sa imuhang kinabuhi. Amen. Moabot na niya na mga testing sa atong kinabuhi. Mao tingin yon. Aron dili ka mabagsak, aron mo pasar ka mga igsoon. Unsay atong buhaton, kinahanglan preparahan nato ni. Be prepared. Basa sa pulong sa Ginoo, cell group, simba nga sama ni ini. Tinud-anay na siya. Tanawa ko nun ng tao nga wala na simba-simba na unsa sila. Tinud-anay, kanang imong nailan. Diba? Tanawa ko nun ng mga taong na imong sugod, wala na simba, wala na apil silgop, hantod, nangawala na dining. Why? Wala man sila nangandam. Real talk lang na maigsoon, tinood anay man gina. Basta wala gi kay tinood na kung kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Kung wala kay pag-spend og panahon sa Ginoo, dili na din magsugod na din dili na din ka mo apil simba. Tinood na siya. And then, maluya ka. And then, mawala ang imong pagtuo mga igsoon. Amen? Nasabtan niyo mga igsoon? Ha? Unsa to yung number 1? Be prepared. And number 2 mga igsoon, diya sa verse 3 and 4. Sa Genesis 22:3 and 4. Unya, migikan siya kauban ni Isaac, og sa duha niya kasulugoon, nga lalaki paingon sa dapit nga giingon sa Dios kaniya. Sa ikatulo ka nga adlaw, sa ilang lakaw, nakita ni Abraham sa unahan nga dapit nga giingon sa Dios kaniya. Unya migikan siya, then verse 4 siya, sa ikatulo nga adlaw. Tanawa mga igsoon. Buot pa sa buot di ay, layo kayo ang ilang gilakawan. Inyong nasabtan? Sa una, wala pa to'y mga sakyanan. O ba ka sila, unsa man, camel o kabayo ba, donkey ba. Pero, ikatulo ka adlaw.
Panahon ato mga igsoon, siguro init kay itong panahon na. Pagkagabi, uhaw ba ka kay sila? Kay dagos sa diserto. Di ba? Grabe kayo kainit. Ba't pagay tulo ka adlaw ni mong hinaik diha? Pagay katulugod ka adlaw, ikaw kung nagpalakon ka, gikan diri padulong usamis, murag di siguro na maabdag tulo ka adlaw. Diba? Inyong nasabdan maigsoon. So taas pa kayo ang ilang gilakwan. Layo pa kayo ni ana. Kaya man, pagka ikatulo ka adlaw man, miingon man sila, unya migikan siya pagka ikatulo ka adlaw, and then layo kaya ang ilang naabdan maigsoon, kini siya, nakanindot mga igsoon. And akong buot pasabot na ini ni maigsoon, don't complain. Kung maabot tayo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi mga igsoon, kining mga raglayo na kay murag ming ato bitang nakita mga igsoon nga mura magkapoy naman kaayo unsa naman ni. But ingon ang pulong sa Ginoo sa igsoon, don't complain. Ayaw lang gyud og unsa bisag complain? Likramo. Ayaw naglikramo lang gyud nganuman. Kabalo man si Lord ni ana. Gitestingan lang ang imuhang faith. Dili gusto ang Ginoo nga mahagbong ka. Gusto ang Ginoo mo pasar ka. Ayaw lag complain. Test gyapon sa ato ang kanang faith. Di ba? So mga igsoon sa ato ang school gyapon, kung complain ka, di gyud ka mo pasar sa imong exam. Di ba? Mga igsoon? Pwede kayo makaingon si Abraham nga, Lord, nga naman pwede kayo ang tao Panahon nga biyahe sila, galakaw sila. Pwede kayo makaingon si Lord nga, si Abraham nga, init kay Lord ay. Grabe, layo pagyapon to akong adtuan. Napa ko'y gipasan nga mga daghan pa kayo ko gipasan para lang may offer ani, daghan pa kayo. Unya, ang pinakasakit pag yun mga igsoon, kuyog niya si Isaac, ang iyang anak, aron i-offer. Diba, pwede kayo siya nga makalikramo o nang makapangutana. But unsay gibuhat ni Abraham, wala gud siya ming likramo mga igsoon. Why? Kabalo siya kung kinsa ang iyahang Ginoo mga igsoon. Sama sa atong tagsa-tagsa kinabuhi igsoon. Siguro may bati kaingon anak nga panahon karon. Igsoon, ayaw lag complain. Na ay giandam ang Ginoo para sa imong kinabuhi. Amen. Atong bakpakan ng Ginoo niya na mga igsoon. Kaingon siguro ka nga, asa naman na siya, Lord? Asa naman siya, Lord? Wala pa man gyapon ming abot. Ang uban makapangutan na, Lord, nga numan, nga siya, nahimong sa iyang trabaho ka na bitang ming saka bitaw, ming promote na. Ming promote na siya, Lord. Unya ako, wala palagi, Lord. Diba? Tinuda na man na siya. Doon sa maingunahan na bitaw nga mga pangutana. Nga sa diya sa trabaho. Nga Lord, grabe lagi niya. Dali relegation na promote. Ako dugay na kay ko. Doon niya nangalagad pag yung kunin mo Lord. Wala pa mangyapon Lord. Diba? Sa pamilya po siguro maingon nga sila Lord. Pres na ako mayon sa Lord wala sila. Nanay anak ako wala pa. It's okay lang. Tinood nila na mga igsoon. Tinood lang. Ako lang ining istorya mga igsoon. Tungod kay kini siyang tanan. It's a test of faith sa imong kinabuhi. Walay mahitabong testimony sa imong kinabuhi kung walay test. Amen. Walay mahitabong testimony sa imong kinabuhi kung walay test mga igsoon. Kung dili ka makapasar aning test sa Ginoo nga sa imong pagtuo. Amen? Number 1, unsa to? Number 2? Number 3? Number 3 mga igsoon diya sa Genesis 22 verse 5. 22 verse 5. Busa miingon si Abraham sa duha nga niya ka sulugoon. Dinhi lang una kamo ug bantayin ninyo ang asno. Kay mutungas kami didto sa unahan og mosimba sa Dios. Mubalik ra kami dayon.
Unsay giingon niya mga igsoon? Kay mo tungas kami. Unsam nang tungas mga igsoon? Ha? Unsam nang musaka na layo pa kay ilahang gibiyahian, unya paguman ming tungas pagyud sila. Unsa naman ni Lord? Grabe naman kay namong tagtungas karon. Grabe naman kay ni Lord. Grabe na kayo. Unsaon makabot pa kahakwa na. Unya napagiulan, napagibagyo. Ming tungas pagyod. Unsa may imong gibati karon siguro mangbati kag mga mura kag nagtungas karon sa imong Kristiyanong kinabuhi mga igsoon. Siguro nagbati kang nagtungas ang imong pagtuo mga igsoon kanang gitest ang imong pagtuo igsoon. Ako ang sultihan. Ang buot nako pasabotin dili oniing na nato. Number 3 mga igsoon, no retreat, no surrender. Amen. Di ta mo retreat, di ta mo pag mumutungas ka, ug wala kami tungas, ug magbalik ka. Unsa man? Nakapasar ka sa test? Wala. So kinahanglan day mga igsoon, nga kinahanglan mo tungas ta, ug dili ka mo surrender, dili ka mo dili, no retreat, no surrender, dili ayaw pagbalik. Ayaw og surrender. Kay kung mo surrender ka, goodbye. So, ingna imong tapad, no retreat, no surrender. Ang usa ka race, mga ison, katulang ni padayon sa race or lumba, ang makabot sa finish line. Ang makadaog. Or maabot sa finishing line. Diba? Kada bitang lumba, dagan, sa may nakakita or nakaana na. Kung dili na siya muhuman, pagtuyok sa oval o dili siya muhuman, unsa may mabot, di gid siya makabot sa finishing line. Di gid siya makadaog. Amen? Ingon diya sa 2 Timothy 4:7 and 8. 2 Timothy 4:7 and 8. I have fought the good fight. I have finished the race. And I have remained faithful. Ingon si Paul aniha. And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. I have fought the good fight of faith. Ingon si Paul. Unsa man day nahitabo ni Paul? Kabalo mo? Grabe kay ang iyang nagian or na mga testing sa iyang pagtuo ni Paul mga igsoon. Unsa man, nahimo siyang napriso, nahimo siyang gikulata, nahimo gani siyang hapit siya nalubos or kanang naunlod ang iyang gisakyan nga barko. Grabe ang mga testing sa iyang pagtuo mga igsoon. But kabalo ka, unsa ingingon niya? I have fought the good fight. I have finished the race and I have remained faithful. Mauna niya sa atong kinabuhi mga igsoon, normal di ay kayo na or apil na sa imong Kristohanong kinabuhi ka ng mga testings sa imong pagtuo. Normal din na mga igsoon. Why? Kay gusto gyud ang Ginoo nga mupasar ka ni ana igsoon. Mao na nga ayaw surrender igsoon. Ayaw gyud og surrender, ayaw og balik, ayaw pag backslide. Padayon lang igsoon. Why? Because one day ang kanang atumbag do dito sa langit mga igsoon, magkita tang tanan mga igsoon. Kay kabalo ka hapit na mubalik ang atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Kung gahuna-huna ka karon nga mo atras ka, ayaw na lang. Amen? Ayaw og surrender igsoon. Mauna sa atong kinabuhi. Usa po ni siya ka example si Paul sa atong kinabuhi. Nahimo siyang nakapasa sa test sa iyang faith. Tanawa. Grabe iyang giingon. I have fought the good fight. I have finished the race. Mauna sa atong kinabuhi pa maigsoon. Makaingon ta. Yes,
Ako gining mo daw. Kay wala ko mi surrender. Og dili ko mo atras igsoon. Amen? Number 1, unsa to? Be prepared. Number 2, don't complain. Number 3, and number 4, mga igsoon, kamano ni siya katapusan. Amen. Obey o buhata maski lisod. Amen. Obey. Buhata, ako pa nang gibutangan gamay di mga igsoon, buhata maski lisod. Verse 9 to 10 sa Genesis 22, mga igsoon. Sa pag-abot nila sa dapit nga giingon sa Dios, nagbuhat si Abraham sa halaran o gipahimutang niya ang mga sugnod ibabaw niini. Unya gigapos, paminaw. Unya gigapos niya si Isaac o gipahiluna sa ibabaw sa mga sugnod didto sa halaran. Pagkahuman mikuha siya og kutsilyo og sa dihang patyon naunta niya si Isaac. Tanawa. Mao ta akong ibalik niya gapon mga igsoon. Ang iyang pinakapalanggang anak, andam na niyang giplastar niya tanan og nagkuha na siya kutsilyo mga igsoon. Lisod ka, tinood anay lang na, kamo mga ginikahanan, kamo mga aman. Una-una gani. Diba? Andam na unta niya i-offer ang iyang pinalanggang anak para lang patyon niya mga igsoon para i-offer niya kay Lord. Kay giingnan siya sa Ginoo. Diba sakit kay mga igsoon? Siguro kakurog-kurog na kaito siya. So man gud ni, maunan gud ni. But unsay gibuhat ni Abraham? Ming obey lang siya. Bisag lisod, bisag sakit. Sa atong kinabuhi mga igsoon, siguro murag nakita ni mo, Lord, ngano man ni Lord? Lord, kumay na, obey lang mga igsoon. One day, ang panalangin sa Ginoo, ang imong faith, mupasar o mupasar gina. Why? Ming obey ka mga igsoon. Usa sa testing sa atong faith sa Ginoo, mao ang obedience. Kung musunod or mutuman ba ka sa iyahang sugo. Usa sa mga pag-test or sa atong test sa atong faith mga igsoon, kanang obedience. Di ba inyong nabantayan, di ba? Kung ingnan ka sa pulong sa Ginoo, diya sa ingon ang pulong sa Ginoo nga, love one another. Di ba? Ingon po ang pulong sa Ginoo, love your enemies and forgive them. Ba kinahanglan ng tanga mo obey, bisag lisod kayo. Lisura po kayo ng papasayloon ng, di ba? But ingon man ang pulong sa Ginoo, so kinahanglan tanga mo obey. Amen? Bisan pag sa atong financial, ingon ang pulong sa Ginoo nga ibalik nato ang atong ikapulo. Murag unsa man ni Lord, unsa ni, but kinahanglan lang tanga mo obey. Why? Kinsay gasugo ang Ginoo. Ang Dios nga imong gisimba mga igsoon, og buhi ang Dios nga gagsaad niya ana mga igsoon, og nagsulti niya ana, og nagsugo niya ana igsoon. Obey lang. Og ayaw unsa man, bisan paglisod. Amen? Kay pinagi sa imong pag-obey, dili na siya mahimong lisod. Amen? Nga naman, kay gihigugma nimo og mingtungman ka sa pulong sa Ginoo sa iyang saad o sa iyang sugo igsoon. Amen. Daghang wala nakabantay nga ang testing sa atong pagtuo dili lamang panahon nga gilutos ta o gilutos ka. Apan usa sa mga testing sa atong pagtuo mao ang pagtuman o pag-obey sa sugo sa Ginoo. Obey and not complain. Amen? It won't be easy, but it will be worth it. Dili lisod, pero worth it na ang imong pag-obey, mga igsoon. Obedience, kanabi ng pag-obey, mga igsoon, brings blessings na siya. Ang imong pag-obey, mga igsoon,
unsa man brings, unsay bisag brings, ang magdala umaabot sa imo ag panalangin. Kinsay gaingon ana, kanang imuhang gi-obey, kanang imuhang nang imuhang unsay obey, gisunod ang Ginoo mga igsoon. Amen. So sa conclusion igsoon, before na ako ihatag ni pastora, conclusion. Therefore, no testimony, mo na akong balik-balik yun, no testimony mahitabo sa imong kinabuhi without a test of faith. Kinahanglan lang ta nga mupasarta sa atong test aron duna kay testimony, aron makahimo kapag share sa uban, makaingon ana ang akong Ginoo. Nganuman nahimo na kang nakapasar, nga nahimo na kang duna kay testimony sa imong kinabuhi. Why? Nahimong napasar ang imong pag-test diya sa imong faith mga igsoon. Number 1, unsa daw? Be prepared. Do not complain. Number 3, no retreat, no surrender. Ika-4 mga igsoon, obey. Kapag ito, obey, basag lisod. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Thank you, Lord. Akong gihatag ni pastora. Isay na ay mga pagsulay. Testingan gani ang bulawan. Kana pang imong pagtuo nga eternal. Sa wala pa ta sa Ginoo, nakaagi batag sakit sa lawas. Sa wala po ta sa Ginoo, nakaagi batag kalisod. Sa wala po ta sa Ginoo, nakaagi batag problema, kagubot. Unsay paagi na to aron masulbad. Lahi-lahing paagi, no? Ang uban makikog na lang kay wala na solusyon. Ang uban depressed. Matod pa karon sa statistic na kinahanglan ng gobyerno o mga psychiatrist ngano daghang libog og utok. Mental health is the biggest problem of the Philippines. Kung maabot na to ang mga temptasyon, ahaman tapadulong kung sa solusyon. Ang uban mo kubit sa temptasyon, natay kaugaling yung paagi sa pagsulbad sa atong atubangon. Wala pa tayo Ginoo sa atong kinabuhi. Wala pa tayo relasyon sa Diyos. Wala pa ta kabaton sa pagtuoan ni. But karon, kung naana kay relasyon sa Diyos, naana kay relasyon ani, di na imong pamaagi ang matuman unsaon pag-atubang sa temptasyon, pagsulay, kalisod, sa pangklase, balatian, sa pangklase, dili na atong paagi, paagi na sa Diyos. Tinuod kay giingon niya, kung walay test, walay testimony. Nganong gusto sa Ginoo ang pamaagi niya mo'y matuman nato. Gusto niyang ang iyang gahom madayag diri nato. Bisag Kristohano na ta, di ta exempted sa malisod nga panahon. Sabay tayo ngayon, mahal ang bugas, mahal gasolina. Kagubot sa kalibutan, apektado ta bisag doon na tayo relasyon sa Ginoo. Kay ni atas kalibutan nga fallen, hagbong sa sala. Ni atanan klase sa dili maayo. Pero gusto sa Ginoo nga sa dihang naanatan niya, bisag tanang kagubot paabot sa kalibutan, makabaton tag kalinaw gikan niya. Di lang kalinaw, moagi tag temptasyon, moagi tag kuan, ang kusog niya mo atong batunan. Gusto sa Ginoo nga mopasarta sa matag pagsulay. Daghang kaayong nimbiya sa Ginoo. Daghang kaayong nagmahay nga nakristohanon. Daghan pong niundang na discourage na ipangutana, na kristohanon man unta ko, nagbinuuta naman unta ko, nganong niabot man isa kong ginabuhi. Nganong doon na may testing sa imong life. Nganong testingan man mong pagtuo sa Diyos o sa pulong niya. Tungog kay ang imong pagtuo sa Diyos mas labaw pa kay sa bulawan.
Ang bulawan, nindot kay tanawon, mahal kay presyo, pero taman ranas kalibutan, naras yuta gilubong. Pero imong pagtuo sa Dios, imong kaluwasan, imong gibatonan ron relasyon sa Ginoo, muhangtod na sa walay katapusan. Busa lahutay to the end. Ayaw give up, ayaw ka discourage. Sa first service ako may nagwali. Ang luha na ko, murag usa na ka, tunga na sa baso ginilak na ko. Why? Wala lang ka amgo ang mga Kristohanon na nakabatog relasyon sa Ginoo. Wala lang sila kaamgo, unsay bili nga gihatag sa Dios sila. Unsay bili nimo atubangan sa Ginoo. Nga pinaagi usay dali ra kaayong pagsulay, give up na ka. Wa ka kabalo unsay value nimo atubangan sa Ginoo. Cross ang bili sa imuha. Gibayran niya, wala siya mo give up. Wa pa si Rota kaagis atong Christian life gilatigo ta. Giyon sa pata gikwanta ka ng niagi tag mga pagdagmal sa atong lawas. Pero sa Jesus wala siya sala. Wa siya nabuhat bisag gamayng sala. Ba't giangkon niya ang tanang sakit sa iyang lawas? Because you are worth. Angayan ka. Valuable ka. Mahal ka sa Diyos. Kumusta si Diyos? Ang Diyos ay mahal ba ni mo siya? Kung mudato na ka, basig malimtan na nimo ang Diyos. Maningon salmista, Lord, ay lang ko padatoa pag-ayo, kay basig makalimot ko nimo. Ay lang po ko pabobriha kaayo, Lord, kay basig maulawan ka. Pila ra kaha sa mga Kristohanon nga naglingkod karon, nga naghatag bili sa gibayad sa Diyos dito sa cross. Muna akong gihilakan igsoon, I am already 40 years in serving the Lord. Dagkan na kay namiya sa Ginoo. Human na dato, biya sa Ginoo. Naipagsulay, biya sa Ginoo. Kalisod mo, biya sa Ginoo. Pero kung inigaya, hangak-hangak na panon sa kamatayon, musampit sa Ginoo. Kay walay lain tang kadangpan. Diyos lamang ang buhi sa walay katapusan. So inanta ka, I challenge you. 2023, crucial na to nga year karon. Naapay coming 2024, mas magkagrabe atong atubangon. Kay it's only seconds before the Lord comes. Seconds na lang. Tik-tak sa seconds. Jesus is coming soon. Ug ingon ang Bible, magkasakit ang bation sa buros. Hapit na siya mga anak. Giulagway ang pagbalik sa Ginoo nga magkasakit ang bation sa mga tao sa kalibutan. Sa dihang mubalik si Jesus. Magkagrabe, magkasakit. Pero ingnon ta ka, may kakapitan ka, si Jesus. Kapit lang, kapit lang, kapit! Lord, help! Lord, help! Asa gikan akong tabang ni mo, Lord. Nagbalatean ko, Lord, wapa ko naayo, but I have the strength gikan ni mo. Nako'y kusog mo padayon, Lord, di ko mabitaw ni mo. Kay ikaw lamang ang walay katapusan, ikaw lamang ang eternal. Kami diri mamiya diri, but ikaw ang walay katapusan, nagpuyo sa sulod na mo. Unsa may pagsulay nimo karon? Unsa may kalisod nimo karon? Unsa may giantos nimo karon? God cares for you. Dili siya mo biya nimo. Di siya mo talikod nimo. Ayaw lang talikod. Liguna lang imong pagtuo sa Dios. Liguna lang imong pagbarog sa pulong sa Ginoo. Lord, nagingon ka, mauni imong gisulti, Lord. Nagtindog ko ani, Lord, ni barog ko ani, Lord. Mauni imong gisulti, tinuod ni og ako ning padayonon. Matud pas atong magwawali si Abraham.
iyang pagtuog itestingan. Laliman ka, ipahalad iyang anak, hinatag niya. Itagaan siya anak, ipahalad pa jud. Ahay mahal ni Abraham, iyang anak o ang Diyos. Oh, bright kayo ta. Ang gahatag mas mahal kaysa hinatag. Amen, amen. Kabalo si Abraham nga ang Diyos makaymo paghatag niya dagang anak. Kaya ang Diyos mo tagiya sa tanan. But kung mawala ang Diyos niya, impas tanan. Kalag, impas. Wala untay Abraham, the father of faith. Kung wala pa niya, higugma ang Diyos sa tibok niyang kinabuhi. So, igsoon, kung naman kay pagsulay, naman kay kalisod, naman kay gibati, hold on sa promises ni Lord. Dili kanya biyaan, di kanya talikdan. He loves you so much. Mo manggani na naog siya sa kalibutan, aron masinati nato siya. Muambit lang putag kasakitan pud giri sa kalibutan, pero magpabilin ta diha sa Ginoo. Amen. Doon ay awit na gayon, there is no problem too big. God cannot solve it. Walay problema dili masulbad sa Dios. Walay bukid nga dili mapatag sa Dios. Walay storm unsa man na kaitom ang imong giatubang dili na makalma sa Dios. Ug walay sorrow unsa man na gibati nimong kasakitan nga na niya mahupay. Kay kung gipas-an niya ang tanatong mga sala, hantod karon dili baka niya mapasan kung naakay pagsulay. Woo! Thank you, Lord. There is no problem too big. God cannot solve it. There is no mountain too tall. He cannot move it. There is no sorrow too deep. He cannot calm it. Sorry. There is no sorrow too deep. He cannot soothe it. Balik na, there is no problem too big. There is no problem too big. God cannot solve it. There is no mountain too tall. He cannot move it. There is no storm too dark. God cannot calm it. There is no sorrow too deep. He cannot soothe it. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you.
awit, nagpahinom daw na to. Walay problema sa Diyos nga di niya masulban. Kay siya'y kabalo sa tanan. Wala gani bukid, ang bukid nagsimbolo mga problema. Nga walay solusyon ang Diyos na asya'y solusyon. Wala po'y storm, bagyo. Sa natural ang bagyo, mula ba'y ragin na? Wala gi bagyo magpabilin. Pero walay bagyo nga dili makalma sa Diyos. What a powerful God we serve. Wala po'y kaguol nga dili niya mahupay. Kay kung gipasan niya ang kalibutan, grabing problema sa kalibutan. Gubat diri, gubat dito. Scam diri, scam dito. Kabalwa ka unsa na atong panahon ron. Bukat sa magbubuhat nga nagtanaw sa kalibutan. But di ni makamove ni Lord because He has a purpose sa tanan ni ini. So kini nga kanta, sultihin mong kaugalingon, walay problema Lord nga dili masulban. Basi na kay problema karon. Basig na akay mga kalisdanan, mga pagkinahanglan. Basig na ay mga balatian iabot nimo. Dugay na kaginampo o paghapon ka naabot ang physical healing. Pero naaghapon ka. Congratulations nimo. Because you know the God you serve. Hallelujah. Ingon siya, come. Doon lang nako. Ug tagaan ta kag pahulay. Nabay na kinahanglang pahulay karon. Dunay naghilak nako ganina kag gibug-atan kay siya. But the peace of God, ingon siya, ning kalibutan na daghang kagubot, troubles. You will encounter troubles in this world. Ingon siya, but take heart. Take heart. Akong kalinaw kung ihatag nimo. Akong kusog maananim. Come to the Lord this morning. Let's come to the presence of God. Nakabalo ko na yung mga pagsulay, na yung mga trials, na yung mga unsaway yagianim. Ingon ang Diyos, come unto me. Those who are weary, I will give you rest. Just come to God. Sige sa imong nahimutangan. Samtang ipiyong na imong mga ta. Basig wa kakabalo nga na kay pagsulay. Basig wa kakabalo nga na kaskalisod. Pero karong buntaga na adi ay kagibit-bit. Nabukatan na ka sa imong mga anak nga nakita nimo nga di na mo patuon nimo. That's trouble sa imong kinabuhi. Murag babag na nimo, na mga babag nga imong nakita sa imong kinabuhi. Unsay solusyon? Tanang gikapoy. Gikapoy na ka, discourage na ka. Basig leader ka karon, daghang kag disciple sa una pero nangawala. Gikapoy na ka sa pag-alagad sa Ginoo. Now is the time to rest in the Lord. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Sige, doon sa Diyos. Samtang sa inyong gitindugan, just close your eyes and just, Lord, I come to you by faith, Lord. Na, Lord, i-present na ko ni mo, Lord. Akong kalisdanan, akong kaguol, akong gibate, akong i-present ni mo. Come on! You want God to touch you, to give you peace, to karong utuha. Sa tanan lang na kinahanglan na ang Diyos diha at ubangan nimo. You will experience peace. Makasinati ka karong kalinaw, makadawat ka kusog karon sa imong pag-atubang anang mga pagsulay nga imong atubang, makadawat ka kusog sa Ginoo. Just surrender to the Lord this morning. Wala ko nag-calling pero nasa sa tubangan. Muna yung mga taong nagkinahanglan sa tandog sa Diyos. Come on. Shabayan dasang ka, Lord. Thank you, Lord.